Praise God, mayong buntag sa tanan. Welcome na usab sa ato ang programa diri sa Ladder to Heaven TV. No nga salamat nining adlaw tungod kay naa usab kita nga magapatalinghog sa pulong sa Dios nining takna sa kabutagon o sa tanan nga naga-tan-aw ni ini nga programa. Mayong buntag kaninyong tanan ug God bless sa matag usa. O before tamo adto sa ato ang pagahisgutan karong kabuntagon, magampuon na kita, dalaygon og gamhanan nga Dios. Amo kang ginatuboy o ginapasidunggan ning takna sa kabuntagon. Kami nagpasalamat kanimo Lord God sa kahigayunan imong gihatag kanamo sa kanunay. Nga nining orasa o Dios amo pagahisgutan ang mga pulong. And Lord, salamat sa tanan Ginoo nga magakakita niini o God Lord nga mao nga programa o God. Ikaw ang Diyos, Ginoo magapamuhat sa kasing-kasing sa matag usa. Salamat Lord, nga din o Diyos, mga pulo magapenetrate o God Lord sa kasing-kasing. O God Lord sa mga katawhan Ginoo nga magakita niini o God, makadungog o Diyos sa mao nga programa Father God. O salamat Ginoo nga ang imong kagahom o God magapamuhat Ginoo sa kinabuhi namong tanan. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan, kadungganan kanimo lamang ang tanan. In Jesus name we pray. Amen o amen. So, sa makausa pa, mayong buntag ka na tong tanan. O karong kabuntagon, ato ang hisgutan ang ka-importante, no? Ka-importante sa mahimong kondisyon sa usa ka tawo. No, tungod kay sa tanang aspeto sa tong kinabuhi, importante gyud ang maayong kondisyon. In physical, kinahanglan nga maayo yung kondisyon kay kung dili okay mong kondisyon, luya imong physical. No, kinahanglan nga maayo ang kondisyon sa ato ang mental. Kay matod pa nila kung dili okay ang imong kondisyon, munay giingon nga murag nakulangan og sa pangunahuna. So kinahanglan sa ato ang kinabuhi sa tanang aspeto sa ato ang pagkinabuhi, nagkinahanglan gayud ang maayong kondisyon. So, ato ang paghisgutan karon the importance of spiritual condition. Dinhi sa Revelation chapter 3 verse 1 to 6 akong pagabasahon nagaingon diri. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa nagupot sa pito ka espiritu sa Dios ug sa pito ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmata ug lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pa hingpit atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo ug imong nadunggan. Tumana kini ug hinusili ang imong mga sala, kun dili ka magmata muana ako kanimo sama sa usa ka kawatan ug dili na mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Now diri mga igsoon, sa akong giingon kagaina, kinahanglan gayod nga sa tanang aspeto sa atong kinabuhi maayo ang ato ang kondisyon. Kay walay tao nga dili ganahan, nga dili ma-okay or dili matarong ang ilang kondisyon. Nga miski pa man gani sa financial o material mga butang, kinahanglan maayo ang kondisyon. Kay mag-alburoto man ang tao kung ang iyahang financial nga status dili okay. Kay labi na karon sa ato ang panginabuhi nining kalibutan na, no, mura og importante di kay mura. No, importante sa usa ka tawo ang financial. No, muna nga in financial, in physical, in material, o even in emotional, kinahanglan ma-okay ang kondisyon sa usa ka tawo. No? Like sa ato ang nasod karon. Sa ako ang paglantaw ug sa akong panguna-una, dili gyud maayo ang kondisyon sa ato ang nasod. Kay walay nalilong, no? Kay miski man gani tibuok kalibutan, tibuok nasod nasayod sa sitwasyon, no? Nasayod sa kondisyon,
sa ato ang nasod karon. O daghan ang naapektuhan. No, naapektuhan ang ilahang physical kay na may nagrally. O syempre, physical imong gamiton dito nga mo atin ka og rally. Maapektuhan imong emosyon. Kay nga naman nasakitan man ka labi na og nilaban ta sa ato ang former nga president. Di ba? Maapektuhan imong emosyon mo na nga adunay mga tao nga maka unsa ni kanang maka sulti og dili maayo sa iyang isig ka tao tungod kay ang iyang emosyon nasakitan. O nganong kanang tanan nahitabo man tungod kay ang tao karon nakulangan sa espirituhanon nga kanabitong pagkinabuhi aron maoki ang iyahang kondisyon diha atubangan sa ato ang buhi nga Dios. Kay most of the people karon gihatagan og dakong pagtagad, gihatagan og maayo ang ilahang kanang panginabuhian ra ning kalibutan na. Ug ato ang masayran mga igsuon nga ang pulong sa Dios nagaingon nga, what profit a man if he gain the whole world but loses his own soul? No? Nga bisan pag maangkon sa tao ang tanang bahandi ning kalibutan na kung kawad-an siyang kalag, wala gayunay kapuslanan ang tanan. Og sad to say, kay bisan pa og ingunta nga Kristohanon, believers ni Jesus Christ, aduna gyoy uban nga dili maayo ang ilahang kondisyon at tubangan diha sa Dios. No? Kay nga naman daghan man usab Kristohanon nga sa panganan lang Kristohanon apan diha sa pagkinabuhi nakulangan. Muna nga dinhi sa ato ang gibasa karon diri sa Revelation, gipa-remind sa Ginoo sa to as spiritual awakening. No kanatong tanan nga kinahanglan ta magkinabuhi nga tinuod nga Kristohanon tungod kay nga ato ang Dios katong gilagaran buhi man siya nga Dios. No? Nga dinhi sa simbahan sa Sardis nakita sa Ginoo nga Kristohanon sila apan dili healthy nga Kristohanon. So buot pasabot ang kondisyon sa espiritu unhealthy. No? Na siguro nagmasakiton nga espiritu o siguro nasulti ni sa Ginoo dito nga simbahan tungod kay mo yang nakita og sa ato ang sitwasyon karon sa mga Kristohanon. Sa ako na lang personally, no, di lang na ako ikuan sa uban, adunay mga sitwasyon nga mahimong unhealthy ang atong espiritu, dili okay ang ato ang kondisyon sa atong espiritu tungod kay adunay mga butang nga dili makaayo sa atong espiritu. Unsa may dili makaayo sa atong espiritu? Ang kining ato ang mga kinaiya nga mga himos kaayo. No, kay kung maingon ta nga mga bisyo, kung tinuod ka nagsudod o nakaila diha sa Dios, imo na nang mabiyaan pero kining kinaiya pas kang lisod gid kaayo siya nga makanaka lisod kayo sa tangtangon diha sa tao. Kay bisag gitangtang na usahay masulob pa man labi nagmabikil siya. Amen. Muna nga unsay angay natong buhaton para mahimong kondisyon ang atong espiritu tungod kay mao man ni ang pinaka-importante nga mahimong healthy ang atong espiritu at tubangan diha sa Dios. So ang una natong buhaton is be renewed by the renewing of our mind. No, ang pulong sa Dios nagaingon dito sa Romans 12:2 nga, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of our mind. Kay nga naman, ang ato ang unahuna siya ang battlefield. Dinhi mag-away. Bisan pa ang imong kasing-kasing nag-convict nga mo na'y buhata. Pero ang magbalansi nining tanan, ang mag-decide nining tanan, ang ato ang huna-huna. Muna ang atong huna-huna gani, nahimo siyang kondisyon kanunay, maka-decide yung ka o maayo nga, kanabataong maayo nga, resulta siya maayo nga sitwasyon. Kaya nga naman, okay man ang imong panghuna-huna. Muna nga, as a Christian, kinahanglan nga
ato ang hinumduman kanunay nga dili ta pwede magpahiuyon sa mga butang nining kalibutana. Kay nga naman, mo manay maghatag mahimong unhealthy ang imuhang espiritu. No? Kinahanglan mo diparta sa mga butang o mga binuhatan nining kalibutana tungod kay mo nay usa nga makahatag og sakit sa atong espiritu. Nga ato ang masaksihan man gani karon ang mga bata. Grabe na kay ka grabe na kayo ka matud pa nila naana sa mga millennials, Gen na kuno. Kay ganuman, bisan pa og mo pay pag tuig, maayo na kayo magkuri-kuri sa mga gadget-gadget. No nga, which is mo'y gihimo karon pod sa mga parents nga paglingaw silang anak kay matud pa nila nahimong tapulan ang mga ginikanan pagbantay kay nana may gadget nga ikalingaw-lingaw sila mga anak. No? Nga usahay dili na madala sa mga ginikanan ang mga bata dito sa Kristohanon nga pagpangalaga diha sa buhi nga Dios. Muna nga mahimong unhealthy ang kondisyon sa usa ka Kristohanon. So kinahanglan nga atong iringyod kanunay ang ato ang hunahuna pinaagi sa pagkonektar diha sa pulong sa Dios kanunay. Muna nga ang ikaduha natong himuon para mahimong kondisyon ang atong espiritu, be connected in God's Word always. Kay nga naman, kung kanunay konektado ang atong ang pagkinabuhi, ang atong espiritu diha sa Dios, ang Ginoo usab pabilin siya nga magpuyo sa ato. Kay nga naman, kanunay man tang konektado diha kaniya. Apan ang usa ka tao, kung dili siya kahibalo mo remove sa iyang bitterness, dili siya kahibalo mo hatag og gugma dito siyang isig katao, di gyud ko moingon na konektado siya diha sa Ginoo. Muna akong giingon kagaina nga be renewed by the renewing of our mind and be connected in God always diha sa pulong sa Ginoo. Kay matud pa sa pulong sa Dios sa John 15:4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kung mapabilin kamo kanako sama nga usa ka sanga, dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Muna nga para mahimong healthy kanunay ang ato ang espiritu mga igsoon. Kinahanglan kanunay tang konektado diha sa Dios. Diha sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios nagaingon, giampingan ko ang imong pulong sulod sa kung kasing-kasing aron dili ako makasala diha kanimo. Nga buot pasabot, ang pulong sa Ginoo maoy maggiya sa tuwa. Ang pulong sa Ginoo maoy magatudlo kanato sa mga butang nga angay natong pagabuhaton aron mahimong kondisyon, mahimong good condition ang atong espiritu at tubangan diha sa tuang buhi nga Dios. Ang pulong sa Ginoo mo'y nagahatag siya og sugat, nagahatag sa kahayag sa dalan nga ato ang pag-aagian. Muna nga, kung ang ato ganing kinabuhi, mahimong ma-disconnect diha sa pulong sa Dios, muna nga adunay mga panahon nga ang usa ka Kristohanon maluya. Unsa man kasagaran ang maka-disconnect sa Kristohanon diha sa Ginoo, nga maoy hinungdan nga mahimong unhealthy ang iyang espiritu. Ang usa gyud ka hinungdan mga igsuon kanang kabisi diha sa mga butang nining kalibutana. Kay nga naman moingon man dayon ang tao, daghan pa may Domingo, daghan pa may adlaw nga akong magahin diha sa Ginoo. Pero atong nunaon nga dili ta kabuhat ug atong kagalingon nga adlaw Domingo. Kay bisan pag mubalik na ang maong adlaw sa pagsimba diha sa Ginoo, pero dili na mubalik ang maong nga pitsa ug ang bulan. Kay lain na usab naman na siya nga bulan ug pitsa pagkasunod simana nga mubalik na siya nga adlaw. Ug mo na atong nunaon kanunay nga ang atong kinabuhi importante at tubangan sa Dios. O gusto sa Ginoo sa ato nga mahimong healthy ang atong ang pagkinabuhi nining kalibutana. Kay nga naman dinhimanta
Matud pa dinhi tagipurga. So ang purga muna siya sa babaagi nga mahimong healthy ang tao. Kay ang tanan nga naa sa iyahang sulod, sa iyahang tiyan, igawas. So dapat kanunay tang konektado sa pulong sa Dios aron mahimutang healthy kanunay. Amen ba? No? So ang pinakauna natong buhaton sa ganito nga aron makondisyon ang atong espiritu, be renewed by the renewing of our mind. Ikaduha, be connected in God's word always. O ikatulo, be prayerful at all times. No? O mao ni ang pinakasubidahon sa tinuod lang, frankly speaking, mao ni pinakasubidahon sa mga Kristohanon kining pag-ampo nga ang required sa Ginoo usa ka takna. No, aron makasukol ta sa ato ang kaaway nga mao si Satanas. Pero mao ni ang pinakasubidahon nga buhaton sa usa ka Kristohanon ay ang pulong nagaingon dito sa 1 Thessalonians 5:17, pray at all times. Pero sahay at Kristohanon dili at all times. No? Sildam ra kaayo muhatag og panahon nga magampo diha sa Ginoo. Nga makadumdum ra og ampo sa panahon nga nagkamas-kamas na ang kinabuhi. Makadumdum ra og duol diha sa Ginoo sa panahon nga dili okay ang kondisyon sa iyahang kinabuhi. Muna nga dili mahimong okay ang relasyon sa usa ka tao diya sa isig ka tao without kanabitang communication. No? Kay matud pa nila dili mahimong lig-on ang relasyon kung walay pakig istorya sa usag-usa. No, sa maragod na sa magtiayon nga dili di mo mahimong suod kung dili nimo siya istoryahon primente. Di ba? Nga bisan pag unsa kalayo pero tungod kay gusto ka ma-build up ang strong nga relasyon, high-tech naman ta karon na naman ni video call, o di ba? Daghay pa maagi aron mahimong strong ang imuhang relasyon sa imuhang isig katawo, sa imong pamilya, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Dapat ingon ana usab ta atubangan diya sa Dios aron mahimong healthy ang kondisyon sa tong espiritu, mangita tagpa maagi nga mahatag nato ang panahon sa pag-ampo diya sa Dios tungod kay prayer is a way of our communication diha sa ato ang buhi nga Dios mga igsuon. Muna nga ingon ang Ginoo sa iyang pulong diri sa verse 2, busa pagmata. Ingon siya diri, busa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay. So delikado na ni siya nga Kristohano, nagtinga-tinga na siguro ni siya. Nga kinahanglan i-rescue. No? Muna nga sa atong kinabuhi kita mismo na sayod ta unsa na ta kalayo diya sa Ginoo, unsa ta kaduol diya sa Ginoo, nasayod ta sa atong kondisyon at tubangan diya sa atong wingayos. Muna kinahanglan magmatata. Matud pa sa pulong sa Dios. Pagmatahi nga tulgon, bangon gikan sa mga patay. No, muna nga di na ta magpaduka-duka. Amen. Nga kung magwali si pastor, magwali si brother, si sister, or kinsa nga mga ministro or mga pari no sa kasimbahanan nga magwali, duka-dukaan ra nato. Muna nga ingon ang pulong sa Ginoo nga bangon hingang tulgon, no? Pagmatay nga tulgon, bangon gikan sa mga patay. Kay kini ding Kristohanon nga dili kana bitaw murag gididmara ang pulong sa Dios, patay di ay naatubangan sa Ginoo. Muna ingon siya dito nga busa inom dumi ang ingon sa diri nga busa pagmata og lig-una pa ang anaa kanimong hapit na mamatay. Ug ato ang tigman-an kung mahimot ang unhealthy Christian, mahimong unhealthy ang atong pagtuo diha sa Ginoo, mahimong unhealthy ang atong pagsalig diha sa Ginoo, mahimong unhealthy ang ato ang gugma diha sa Dios, kay nganuman dili naman siya okay ang iyahang kondisyon. Una nga niningtak na sa kabuntagon ato ang paningkamutan nga kining naa sa ato karon ang atong pagtuo sa Ginoo, ang atong paghigugma diha sa Ginoo nga nagtinga-tinga na maningkamuta
nga ato aning unsa man ma-build up pagbalik. Muna nga ato ang erinyo kanuni atong munahon nga kinahanglan mudi parta sa mga butang nining kalibutan na dili ta mahimong karnal nga Kristohanon, nga mahimo ratang Kristohanon sa panahon sa pagsimba, nga pag wala na simba mura-mura tag Kristohanon, mura dili Kristohanon. Muna ingon siya dito ga dili ta magpahiuyon, no, sa mga butang nining kalibutan na tungod kay mas gitan-aw sa Ginoo sa ato ang sulod sa ato ang kasing-kasing. Muna nga maningkamo ta nga mahimong hingpit atubangan diha sa Dios, muna nga kanunay natong hinumduman ang pagtulunan sa ato ang buhi nga Dios nga mao ang iyahang pulong. Matud pa sa iyang pulong sa Santiago 1:22, ayaw limbongi ang imong kaugalingon sa papamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. So kung dili nato tumahanon ang pulong sa Dios, ato ang gilimbungan ang ato ang kaugalingon. No, muna nga nganong kinahanglan man, no? Nganong kinahanglan nato ikondisyon ang atong espiritu aron mahimo tang magmadaugon. Matud pa sa iyang pulong diri sa verse 5, ang mudaog bistihag puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa atubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Ug mao ni rason nga kinahanglan mahimong maayong kondisyon ang atong espiritu, mahimong healthy ang ato ang espiritu aron mahimutang magmadaugon. Kay diha sa lumba mga igsoon, walay masakiton nga ni apil. Kay nga naman basig malupog pag-abot sa unahan. Muna nga kasagaran aday mga Kristohanon nga tungod kay na healthy, pag-abot sa pagsulay nalupog ana ka bangon. No? Muna nga mga himutang magbantay kanunay. Kay matag karon og unya, anaa ang kaaway, langitag pamaagi kung unsaon niya paglupog ang mga anak sa Dios. Munang kinahanglan mahimutang alerto, mahimutang vigilant kanunay ingon nga Kristohanon aron mahimutang magmadaugon nga Kristohanon nga nakaila sa tinuod ug buhi nga Dios aron ang ato ang mga ngalan magpabilid nga isulat sa Dios diha sa libro sa kinabuhi. Kay kung magpaleluya ta mga igsuon, kung dili nato hatagan og pagtagad ang Dios, karon gilista ka pagkaugma nawa na ka. No? Mura ra gud na og nagpa-enroll ka sa eskwelahan nga maayo lang sa pilmero, no? Aktibo kay ka nga na eskwela, pag-abot sa tunga-tunga sa klase, ni kating-kating na ka, hangtod nga ni undang ka mo na i-drop out ka, nawala na ka sa class record sa maestra. Usahay, ingon anak po mga Kristohanon, may lang sa pilmero. Attend sa kanang guluhaton. Pagkatunga-tunga, gikapoy. No? Nga talagsa na lang mo simba. Hangtod, nagiganahan na siya nga wala simbahay. Hangtod, ganawala na siya. Dili na ito natugutan mga igsoon nga mahimutang sama ni Ana ang Kristohanon. Kaya nga naman, daot na atubangan sa Ginoo. Muna nga nitak na sa kabuntahangon sa tanan nga nakakita nining maong programa ato ang paningkamutan sa ato ang kinabuhi. Ikaw, ako, no, kitang tanan nasayod taon sa ato ang standing atubangan diha sa Dios. Nasayod ta kung healthy pa ba atong espiritu or dili ba healthy atong espiritu, naaba sa maayong kondisyon ang ato ang espiritu atubangan diha sa Ginoo or dili maayo ang kondisyon. Nan dili pa ulahi ang tanan, no? Karon ang panahon nga ato ang i-align pagbalik, ato ang i-connect pagbalik ang ato ang suman, ang ato ang pagkinabuhi atubangan diha sa tong nga Dios. Tungod kay mao ni ang pinaka-importante sa tanan. No? Dili i-count sa Ginoo ang pila ka tuig nga nagtinarong ka. Kapangalagad siya ang i-count sa Ginoo ang karon. Muna nga ingon siya, today is the day of salvation. Wa siya na ingon nga yesterday, wa siya na ingon nga tomorrow, kundi today.
Muna nga sa matag usa kanatong tanan magmata na ta ingon nga followers and believers of Jesus Christ. Ato ang tarungon ang ato ang pagkinabuhi ingon nga nakaila diha sa tinuod ug buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. O I hope nga nasabtan nato ang pulong sa Dios inintak na sa kabuntagon nga walay lain pinakaimportante nga aspeto sa kinabuhi sa tao kundi ang espirituhanong kinabuhi tungod kay ang ato ang espiritu mao ni ang atubang unya diha sa ato ang buhi nga Dios. Muna nga sa tanan-tanan physical, spiritual, mental, financial dapat atoan ng ikondisyon kanunay. No? O wala lain makakondisyon sa ato ang tibuok nato nga aspeto sa atong kinabuhi wala lain kundi si Jesus Christ lamang. Muna nga always be connected sa pulong sa Ginoo. Always be renewed sa atong pangunahuna. Tungod kay atong lahuna, mao na siya ang battlefield. Nga kung unsa ang gikonbikta sa atong kasing-kasing apan kinay maoy mo desisyon. Munang kinahanglan mo align ta kanunay sa plano sa Ginoo sa atoa. And we must be prayerful always at all times sa atong kinabuhi mahimutang magmainapuon ug muna ang ato ang paningkamutan kanunay nga makahatag tag panahon nga magampo diha sa Ginoo magbasa sa pulong sa Dios. O salamat sa tanan nga subscribers sa maong programa sa Ladder to Heaven TV, and I hope nga padayon nato nga padayon nato nga i-subscribe kini nga programa. O sa tanan nga nakakita, God bless sa matag usa o maayong adlaw kanatong tanan o magampo ta. Dalaygon og gamhanan nga Dios, Lord, kami nagpasalamat sa mga pulong nga diin imuhang gipa-remind ka namo as awakening ingon og God Lord nga mga katawhan nga nagatuo o nagasunod kanimong Ginoong Hesus. Lord, adunay mga panahon o sitwasyon sa mong kinabuhi nga ma-unhealthy ang kondisyon sa mong espiritu tungod sa mga butang nga gikabisihan namo o God. Adunay mga panahon, Lord, wala ka namo nahatagan og higayon sa mong kinabuhi. Lord God, forgive us. And Lord, itak na sa kabuntagon, kami nagaduod kanimo uban ang pagpaubos sa mong kagalingon nga nagkinahanglan kami si mong giya og panabang. And Lord God, salamat nga pinaagi si mong kagahom. Continue, Lord God, Holy Spirit, to guide us. Continue, Lord God, to strengthen us, O God, Lord, sa mong pagtuo, pagsalid, diya kanimo. Nga mahimong ligon ang among Lord God, nga paghigugma diya kanimo, Diyos. Lord God, salamat nga sa matag adlaw, imong irindyod, ang among una-una, pinaagis sa mga pulong. And Lord God, tagaan mo nimo kasing-kasing, nga mainampuon diya kanimo, kasing-kasing, O Diyos, Lord God, nga magabasa, gugma o Diyos sa pagbasa sa mga pulong. Salamat Lord God sa tanan Ginoo nga mga katawhan nga nagakita o God Lord nagalantaw ni ining programa o God. Continue Lord God, di mo kagaho magapamot to kanila, and continue Lord God to bless them Lord God in the mighty name of Jesus. Dalaygon ka o Diyos walay katapusan, tanang kadungganan, himaya, mga pagday pasalamat kanimo lamang ang tanan. In Jesus name we pray. Amen o Amen.